Hello everyone, welcome to my channel. After in the Eiffel Tower, we just walk. At the back of this building, you can see the Eiffel Tower there. Yeah, in this building. Yep. We are walking, tabok mi. Kay human nami og saka sa Eiffel Tower. So we just walk. My husband said the hotel is not so far away, but I don't know. So I have to show the place, the Paris. So mauni siya imong malabyan. It's quite here. Mga around I think 4 o'clock. It's quite ang mga tao siguro nagtrabaho pagitan pa nagtrabaho. So mingaw. Okay, wala naman mi sa sentro. Not too far away na. So mao siya ang malabyan namo. Padulong mi sa This one here, I like the building here. What? Here, this sign. This big little one. ilang mga building is the same as the window and the grills, the balcony na amagoy inani sa ato agud sa Pilipinas. So mo na imong makita gyud nimo awat gyud siya. O mo tong Eiffel Tower. So mo ni siya. Kita nimo ang area, ang ilang mga grills, ilang balcony. Makabantay ko ana sa ato apot. So, makaingon ka nga old siya nga building, but if I compare it to Amsterdam, ang Amsterdam gyud ang old. Okay, lahi gyud siya pagka-build. Ang Amsterdam. This one is more on kuan siya nicer. In Amsterdam ang good is kuan gyud nila ang gi-remain gyud nila ang mga old nga building kung makakita mo dito. So sa karon quiet siya. Pero mouni siya imong mga makita diri nga area. I don't know what street is this because nag-walk man mi kay ang distansya man gud ang place sa among hotel nga among gistihan. So nagbaklay lang mi kay i-google na mo. So mao ni siya ubani ko niyo og lakaw. So mao ni ilang restaurant, ilang table na sa outside. Ilang chair kana siya. Unya highway na siya ha, daghan na siya truck nga bulabay din ha. Bulabay na nga mga truck din ha. And this area also, at least ako lang ipakita ang lugar sa Paris. Mauni siya. So ang nakakuan sa ila diri kay ilang restaurant, kibutangan gyud ilang kilid sa ilang restaurant o kanang mga lamisa sa ato kay sa sulod raman. Sila pwede sa gawas ug daghan pod mangaon sa gawas, even manglabay na ang mga So this is Paris. So mao ni siya ang Paris ay makita kung magbaklay ka.
ang ilang metro or train sa Wala, very ilalom far. ani. Sa yuta, ilalom sa yuta. Unique sila. Muna siyang ilang mga building, gi-occupy gyud nila ang yuta nila sa pagtukod sa ilang mga building. Dayon, ang silong, mga restaurant, mga business area, mga business, unsa ilang pamaligya sa silong, murag ang sa taas, ani, mga balay na ni, noy anan, nila. So, siguro, mahal po ni kaayo ni dire. So, padulong pa mig baklay kay medyo gid siya layo, pero nga akong gi-video, kamay ra akong na-video. Medyo gyud kinanglan gyud ang imong suoton ka ng pump shoes gyud kay Dito ha. pinaklaya man dire. Kay wala pod mi kabalo. Asa mi mo sakay kung magsakay mi og bus. So mas maayo magbaklay na lang, then using the Google. Habi na kog dool, distansya gyud siya gyud. So muni sila ang ilang kilig kanay mong makita nga murag gipens nila restaurant na nanay mga lamisa ana. So pag gabi na, medyo gabi na, mag-start na ang mga 6 o'clock. O kani siya nga ilang gibutang, butangan nila naglamisa diha. Then diha din na sila mga on or mag-snacks. Kani pong sa pikas nga murag na ay kuan diha na sila. Inana diri. This is the highway. So diri pod ko nakakita nga ilang restaurant na ilamisa sa gawas bisang daghan sakyanan. Ilang mga on man sila. So we are on the way going to McDonald's. We eat in McDonald's first. Then after eating McDonald's, in McDonald's, magmasgyog ka, ngita sila o ka ng Corona app. So after eating the McDonald's, we go outside and then continue walking. So wala na ko nag-mukbang sa McDonald's. We continue walking because we go home na. So kita ninyo ang mga restaurant ilang mga table naagid siya sa gawas. Then mga una sila ha, mga tao des gawas. Bisag daghan sa kiyanan manglabay. So inani ang Paris. So par sa among mga nalabyan, usually inana. So magbaklay mi kay medyo layo-layo pag yun. So napod sila yung mga parking area, ambot lang basing sa mga tag-iya siguro na ng mga nangagpuyo din ha, or mga nagkuan siguro na sa ilang mga business sa silong, kay gihimo man lang business ang sa silong. So muna imong makita sa silong business area nila. Sa una akong makita ko ra man ni siya sa movie sa una nga panahon. So karon actual gyud ako siya nakita in person while walking. So kasagara sila mga butik. Na sila mga butik. Medyo ubay-ubay pa ni akong mga video nga akong i-upload. Naapa ko'y tour bus. So just keep watching para makita ninyo ang place sa Paris. So in every direction lahi sila og mga style sa building. So maunisad sila ang ilang mga butik sa silong, and then sa taas I think mga kuno na siya balay or opisina siguro. So we keep walking. So laylay sila og style sa building pod. There is no space.
So mao ni ilang butik, mga nindot ang ilang mga buildings. So far, ganahan ko sa style. Nindot gyud. Nindot ang Paris. So padayon pa mi og baklay. So ubani ko ninyo para makita po ninyo ang Paris. So especially sa mga kababayan natin, mga Pilipino na hindi pa nakapunta dito sa Paris. So baka gusto ninyong magpunta dito. So ito ang makikita ninyo. My love, that people, what is that representing for? Or you can either you don't want in the city or maybe to other places like in the nature. But this is Personal video. Paris. Good. That's cute. Huh? That's cute. So, mga tsada igyod ang ilang mga building. Ganahan ko. Tapos sila yung mga store like kana siya nga store, pwede ka mag-grocery diha. My love, they're more on. We are near in the highway. Mangita lagi mi og kanang metro nga duol-duol ra siya sa hotel. Kay kung sakay mi sa lain nga area sa metro, mawala man mi unya magbalik-balik mi. So gigugol na mo and then we are near and then we ride in a metro. So muni siyang mga building Candy bread, my love. nilabyan na mo sa paglakaw. Candy bread. So we are near in the highway because the building is very close. and after ani We're close to. sakay mi sa metro. Kay highway naman siya. So pikat na lang nako na namin sa metro. Ano siya ang train metro Lagan kani ni abot ang sakyan. So niabot na mi and baklay na pod kay distansya man gyud ang hotel. Baklay na pod mi paingon sa hotel. So medyo distansya gyud kay dili man siya gyud na sentro. Medyo siya distansya so baklay mi hantod magkaabot mi sa hotel. So mo ni siyang area nga among nalabyan. Naapod sila yung mga kahoy nga gipang tanom. Para dili kay init. Then mga butik. Sayo kay sila ga-close dere. So mo ni siya malabyan. So thank you for watching and see you in my next video. God bless everyone.